Dakulan niya. Rasa dakul. All 8. Ang laki guys. Ay talaga. Woo! Babae. Grabe. Di sa ipi na. Tanda kitang wish mo gala. Laki. Subscribe. Shoutout po kay Sir MG Eric TV ng Palawan. God bless po, idol. Yan guys. Maninilaw kami ngayon guys. O si Francis. Bossing Kevin. Si Kulot. Tsaka si Kuya Pong. Yan yung kasama natin guys. Yung rin. Yung oras siguro guys. Alas 2. Alimango. Ate ni, Oy. nakatakas eh. Nice. Alimango. Dati naman. Diyan na, may isa. Oh, nag-cute. May mga nagpapanawan ng mga yan. Ini Victor nih. Cocok dengan apa nih udang. Sudah. Hah? Kanya. Hindi ba nag-cute? Biro ko man dyan sa. Hindi pa na. Mau tapan na lang. Mau libugay. Uy. Ito nga. Rasa? Nyaga naman. Dapat ikan na rin dito. Nalabagin. Sigyong kanya. Ma'am? Igyong. Ay, ganam. Dito ko tigid mo. Rasa?
Dumdumog. Hey. Basta. Data na lang. Dani kulit ha. Udang. Basta di malason. Di. Ni limbagan niya ah. Dani. Lah. Oh, maray mo, tiga raw. Santaklan. Ang laki guys, dalaga. Ay! Ay, dyan. Sumabot ka. Hoy! Hoy! Dalag guys. Malaki-laki. Lumso dito iso. Ni? Napa? Nibatan. Basta. Yan. Kani dakali ah. Tayo pagbabaga. Oy. Kani ah. Kau tahu pulau. Kau tahu. Hah? Sumangsang ada tanah. Oi. Kurungnya. Nah, buka. Panas. Lu mau mana? Pero may kita kudang na nih. Dudak lang. Oi. Ini rasanya. Ang base mo. Nakatar-tarayan niya. Ano na ako guys ulit. Maliit. Siya agkamul udangan niya nga. Kwan. Uwan. Nagado. Ano ni? Dalag. Naalaman ka ba't titay? Good size. Ay talaga kulot. Wow. Sabi yun. Doon mo. Rasabay kulot. Sige. Halima mo guys.
Tumbang niya wala lang. Yan dyan. Nga. Masa? Tingin ko na. Ha? Tingin ko na. Takulanan niya. Rasa, takul. All 8. Ang laki guys. Ay, talaga. Woo! Babae. Grabe. Di sa ipi na. Tanda kitang wish mo Oh, agur ka ah. Ang ipi. Ang laki. Talag-bilip ko. Uy. Kitang bang ulit ha. Yun na lang yung ano guys. Kinasya ng balde. Oh, ang laki guys. Parang PGEP na niya. Ano ito? Ako natin yun. Data doon sa sarong na ka. Ano na? Sigayan pa yun guys. Ano kulo na punog, takal. Ta. Naalay tawang click. Ano? Luyot po. Ito. Ayan. Napiisi ta chinela. Iba. Ha? Yan. Ha? Pusa? Rasa? Umuman? So aji imunag. Dakal ada. Ano po? Ay. Ha? Oh, another one. Nih, lima tuh. Ayun na. Sleeping Beauty. Nice. Ang paggananaan. Pero sa malas ah. Kailangan magmamayin. Ha? Kani ah. Ito, nagdakal ah. Ito. Uy. Gagasa aja go. Swerte idol. Ang kulot.
Uli ako ito eh. Ha? Uli. Siguro. Tama. Swerte ay doon. Danagyan na. Kinaw na. Apay na tayo pagpampanami din. Haji abo nga pagpampanam. Ata na kinabot. Ano? So ate tayo kinabot. Kasi kinabot. Suata? Mga suata? Uy, alimango. Sarap. Ano ini? Uli. Ano? Uli ka. Uli dah. Bigo. Oh, ano yung napunaw? Di chinelasay. Ano ito? Ha? Ano ito? Retreat, chinelas, retreat. Tanto tampo ako chinilas ko yun. Ha? Tanto tampo ako chinilas. Isa ito. Ano pala doon? Namitan mo. Saga naman paubot. Ano ko lang. Saan naman ay. Ito na kawan ko. Teko. Ano naipitan? Kulop ka taman naipitan. Naipit. Urut kulum ni kan. Oh. Urut kulum. Kenapa nikat? Naipit na guys. Ito nih. Ito yung gawin ito na. Sakit sa. Sapoy lang matilas. Ha? Ika. Sigurado ano. Over ba? Hirap ang margo. Kita man ninyo. Bisik. Sarap ito sana yung mga. Panak deh ka. Hello. Lumura ka? Ito, angkal. Ano yan, angkal? Ay, talaga. Purong angkal. Mana? Banak mga ka-idol. Malaking banak. Kaluso man so. Piso mo. Uy. Piso mo. Ay, apa nih mga rasata? Dakal man ninyo. Imasin. Ah, talaga. Ang laki guys, ulit. Oh, Apa ito? dito na natin isang taon. Punong-puno na ng alimango guys. Kajiipit na. Kilon. Kajiipit na. Ha? Ano
Ngipi na na bate. Ilang yung pang. Hindi nagpabarko pa kita rito sila. Berarti. Ulin din. Kan berarti. Mani ka nga tayo.